Ay, friend, lagta sa friend dito sa Apple Flower ba kay nindot ka dito kay libre entrance na. Wa ta. Nagun sa kadri. Pinasindog ra. Anong libre man? Libre na sa dito sa naarong kuana orasa. May no, kay nakita ko ka ba kay ganina puro nangita nimo ba? Amo ko sa balay nyo, gana kay gipangita tika kay manlaag ra kita ba kay pati mingawan ning kuano minsan barangaya pati mingawa. Nya. Nabasa baklay ko nagmotor-motor nakita ko tika. Lagta. Tika masugot ka. Ilagod mo? Oh, laglag sorry at the friend ba. Tara na. Ano yung dalawang motor? Oh, Ikaw maulaw dito? ano na dai? Motor mo. Pero gugoy washing. Ay, sige, katulad isa ka motor kong dalon. Okay. Karon pa to magamit pud ba? Pero huwag ka na yung dalon. Itong ko oy. Tanaw ko na oh. Bisi ang kuhan, ang kuranan. Kasi pag ito naman sa katangkong. Ito na lang isang motor kong dalon eh. Ay pa. Di na ka masakayan ng motor na ko. Oh, kini okay na ning motor ng dala ni? Ano na ni? Mao na ni. Ay na, tara na kay. Hapon na po kayo ba? Tara na. Isuda ni uy. Sama ni uy. Unsa man mo na? Hala. Balik lagi. Kira ni? Napali lagi na. Grabe po ka mo sakay na hinay po sakay mo ra ka nakamindo sa kong motor tanaw gyud sa nimo niyo balik na ni. Bati na tanaw kong motor kay wa ni. Sa signal light tanaw. Sana pag-ayo. Mango na gituyo gud. Awan naguba na na. Unsa na pagkuan? Saan pag-ayo? Oh. Eh pag tiwasi pod, nagguguba lang kay ka tuwasan pod nimo. Yun, gani yun. Tawag gabat lagi, nagtuwasan pa naman. Di na naman kuan mon, pati nang batiya tanaw sa motor kay. Sa sa para pagkuan naw. Grabe. Nagdatuyo na ko. Sabi mo mo sakay. Bali ang signal mo sakay lang. Ano mo sa pagtaon na? Mong motor aparte mong tasa po. Sala pa day ko na. Awan ni Rob. Taon na ni pag. Nalagong ko yung mo eh. Sabiyo. Awan ni o. Ang haga pa rin mo sakay. Sinagana ko ba? Kita ka nagubay ikaw may kagubani dahil kay mo sakay. Ay gina ina Nagamay sakay. ra kagkadya tratong Aw, pagkuan taon na ako. ni Ron o. Tandog na ko. Taon ni pag-ayo ni. Motor gyud. Ani basura na ko ni. Kay naguba na signal light. Asa pag-ayo na ko niya? Dala ko mo kuyo gimo is man motor gubaon mo din na diyo. Asta jud ayo. Karo may kaguba kay ani gani. Iyo kuyo kay may apoy pa ko nimo. Tanaw ko ni signal light on damage tano may payo ko nagkuan nimo. Aw sinakayan nimo murag kuat. Daghan kay guba. Ano sama na? Guba pre oy. Yo, danghag kay mo sakay pre. Gubaon din na yung motor. Asa may nagawa na? Signal light on nabawog. Ana, balik. Taon Asa ni mo to day? Sa Apple Flower pa rin, laang mo tami niya. Unsa man ni danghag magay bayanan ni. Na, dito day ko padulong. Ha? Dito ko padulong. Ayun na ko ni pre oy. Tumudayon pre oy kay mawadang ko gana na sa kwan. Gibuhat niya nga kwan. Nadamay pa no kong motor. Grace, sabay na lang ta, okasyon po kay dito ko padulong ba? Sa man? Sa? Sure ka? Para ba? Kay, ako ko'y angkas ba? Sa ngawa ko doy. Di ko masakay og way ligo oy. Bisan pag reader na imong motor ligog ko. Basta way ligo gani. Ilan kay imong panagway oy ligo. Ikaw mo sakay? Alak ka, alag na latak ka. Ay, ligo. Ligo pasakit ako bi. Galan, pre. Okay, importante nga tuwan ba? Naguba ang signal light ba? Guba ni bayanan niyo. Gubaon din na imong motor. Ligo kaning pasakit ako bi. Bago pa kay ni gahapon pa rin. Diyan ang kasignahan mo. Asa Sige na go. Sige Ha? na. Sa Apple Flower. Ha? Diyan ang Flower magsama. malaag kami ba? Sige na sir. Sige na sir. Diyan ang magsama bro. Saan ni? Sir, sige na sir. Diyan Tama ang ko na. magsama ba? Ha? Diyan na ko. Sige na sir. Eh, masuko. Sige na sir. Diyan ang magsama sir. Mato na ako flower. Ah. Matarong ba? Ay, Ay, tingnan ko ko ito. dito. Sige na. Tingnan mo ko ito. Uy, ma'am. Awa, ma'am. Sakit pa diyan. Sa tanggo sa kong kuya. Sige na sir. Mato dito ba? Mato ko Kita ito. ka dito. Makita na ko ito. Waon mo kaya sir. Motor ko po. Mo makikondisyon kayo. Sir, sige na sir. Sorry, ma'am. Nakoy ko yan. Sige na sir. Sir, Nakoy yan. Mag-isay na ko sige na sila. ba? Sabi ko sa mo ba? Sir,